Kakuyaw ba? Masakitan na day ka? Lagi te, sakit kiti oy, di man day lalim. Anak gani ko sa una, pag mahigugma na ka, dapat andam na ka. Kadaghan na kay pagsulay nga moabot sa imuha anak pag mosulod na ka ng relasyon. Lagi te, wako ka bang andam, sakita oy. Apa sa ragon mo manghod mo? Anay, papaso na pug ko. Unsa man ay mo sina, murag mo minatay anak. Uy, simba ko mader. Wa gyud nimo nakita akong kagwapa. Pa. Di ato man dagoy mong bayuta ka. Nay, si mama gitawag na pug bayot. Sige lang, makakwarta ko mapa-transgender ko. Di nagyampungan na imong pagkabayot. Mama, ay di ko na suportahan sa akong pagkababae ba. Di ato man dagoy mapasa tos nini. Tawag sa ko Gimora. Gimura, pasa na. Good. Okay, mami. Hihi. Ngano nga umang ko nagbantay itong nalaman dito sa kambal di ay? Wala hinaon to gisugot. Pakiasa ay. Sa di ka awak dari be. Unsa di ka? Huyo ba? Wala ko para sa imo ha. Naku ka gunitan nimo ang kamot sa akong kambal. Nganong gidritso pun ako gunitan yang kamot oy. Murag gwapa ba ito yung kambal? Maldita lang. You are my sunshine. My only son. Anong lonely man kayo na akong gwapo nga manghod? Pakias kuya ay. Lamia gini mo luparanoy, ingon ko nga dili ko tawagog kuya. Asa man daw minteryuhan ang huwa kag sinina. Sus, kalami gini mo badyakan. Mahal kayo ni. Nangutana ba di ay ko? Nasupo yun oh. Nagunsa magadiri. Galuya lagi ko te. Hala, unsa may sakit nimo? Nakatumar ka tambal? Wala lagi te, akong kasing-kasing nasakitan te. Okay. Kakuyaw ba? Masakitan na day ka? Lagi te, sakit kiti oy, di man day lalim. Anak gani ko sa una, pag mahigugma na ka, dapat andam na ka. Kadaghan na kay pagsulay nga moabot sa imuha anak pag mosulod na ka ng relasyon. Mo nang pangandam. Lagi te, wako ka pangandam, sakita oy. Ada, umiibig na akong gwapo nga manghod. Sige, hilak lang dra, kay biyaan sa tika. Uli ha, inagkahuman ni mo tiyabaw dra. Sige te, matay, alay ko mo. Sandal mo sana ang ulo mo sa una. Pitia oy, wala Koreana ang dating bay. Kinsa ka to no? Murag na'y bagpong gipitik sa akong kasing-kasing ba? Murag nahuwasan akong gibati bay. Nakikita ko atong bayana. Taga-asa ka to no? Da, napagwapo lagi na ako manghod, naulian na ni. Oy te, ulian ako te ay, kaya nakakita na akong bago. Wow, lamang yun yung gwapo tano, kadali ra kayo makakita ang bago. Aw, ana man na. Ikaw te, gwapo mo nung taka te, kundi ka magpabayot-bayot. Gwapo sa imong mata, gwapa lagi. Kinsa man na imong bago day? Basta te, nakitaan rin ako to te. Yola. Uy te, mo nangingon ako sa imo ha. Robert. Oy, ikaw na si Lola Nine. Uy, gaw! Ma! Nangita si agaw kulot sa imo ha! Gaw? Igagaw mo, te? Uy, kulot. Nanani ka? Hi, La. Ma? Igagaw mo, anak? Oo, igagaw mo, anak. Hi, Gaw. Nakakibak! Pakya sa buta sa gugmaan, eh.